Good afternoon mga ka-DIY mga kadro no. So naa na ta karon diri entrada ta diri mismo sa CCLX. Padung ta sa main bridge kanang diha. Makita ninyo ano. Na so nindot kayong view diri mga kadroy. Kay karong gabi, karong Domingo ha, ato ta karon sa Basig ato ta sa mangrove area no. So na nangaligo diri mga kadro. Tinaw dia daw no? Oh, tinaw. Nindot kaliguan so diri sa katong dito sa kuan. Diri. Oo. Dira? Diyan mo si Sidri. Mo sa lagi ho kay daan ho. Ala sama da. Uy, lo. Yawa. Ha? Asa yan sa Isidolito Salvador. sticker ba sa sticker? Wala ko magdagi sticker. Sugod-sugod pa manggugod. Yang mulai palo, cekan. Isidolito Salvador sa Facebook. Mulai palo. Asa? Isidolito Salvador. Dito pangani mo. Sa Facebook nimo kay tag na mo. Araw. Ako ay di sa ko ko ay. Yung green. Di sila sa ko ko. Bisa kun sa basta kay matag lang mo kanang active lang. Mana? Janix. Janix. Isuwat lang. H. Apple. It. I. Sayon ra. Janix. Janix. Friend Okay. siya, friend. So, ato mga karon no, so na ato mga friend diri kinanglan nato na i-follow sa nato Chanix no, vlog sa Facebook account nila Chanix. So na diri. Shout out to. Shout out. Shout out. Dagan nato mga amigo diri ari-ari diri no, basta makasuri-suri ta. So lambit na mo ano mo namingwit. Ha? Masul. Kita Na masul? Dagan inyo kuha. Gamay pa upot. Gamay pa. Asa ra inyo balay diri dong? Ano? Ada ra dia. Sus day kaduol day sige ra mo ko anak tagaan mo ko. Na mo sa carbon nagtrabaho gud. Na diri ta mga kadon no. So mao na. Ay, okay. So murag lingaw-lingaw ra sa mas nindot man. Dili na lang bugawon ta diri o kanang maligo ta? Dili. Okay ra? Di naman. Mao ba? Ano? Ano? O di man kayo sa tanto hinuon yung tanga lawom no? Ito may nanda. Kani ra no? Na ito mga isda diri samot mamana diri no. Gabi diri ho nindot mamana diri no. Ligo. Maligo sad kanang nito sa ligo diri karong rasa. Kay murag tin-aw. Samot na kamo taob ni no. Ay hunas gani karon na panahon na Ato sa ko dong. Salamat kayo. Amping. Amin salamat to. Yeah, bye-bye. Okay. Amping. Naka-record ni. Salamat. Amo kay tayo. Isidolito Salvador. Isidolito sa 33,000 followers. Tapos Tagang siya. sa YouTube na ako, kuan. Basta monetize na ko. Salamat to. Okay. So na yato mga kadro, mga amigo ko diri mga kadro nga nagkuan. Tapos ato na ta. Kay para madali ano. Okay. So ato ta. So naay kuan din ha nga naay din ha sa unahan mga kadog ikuan ang ato ang pangalan no, murag maglagbok ta diha. Kay mao lagi kanang for safety purposes no. So approaching na ta. So on the way na ta, padung na ta sa taas, padung na ta anang main bridge mga kadog. Nata sa kuan diri walkway. Kaning green nga steel protection, grabe kanindot na pagkatrabaho karon pa nato mga vlog nato mga kadog no, kay murag karon pa masata naka-acquire aning kuan ba kanang gadget nato diri mismo karon nakapalit pa ta no. Salamat jud taon. So makita ninyo mga kadro no, unsay makuha lang nato, unsay makaya nato karon hapon na diri mismo sa CCLX Bridge, the iconic bridge diri mismo sa Pilipinas. So samtang nag tanaw-tanaw ta diri mga kadro. Shout out dito sa ako mga amigo din na sa Team Handos o sa Team Laspag mga kadro. So naanapod ko diri. So approaching ko padung ko Cordoba. Then tuyok na yato mga video karon mga kadro nga i-upload diri sa Isidro 79 YouTube channel o sa Isidrolito Salvador Facebook account. So hinahinay lang ta, hinahinay da pas para at least enjoy lang ko tagod. Dili ta mag-after unsay mga kadro basta blackout ta safety bisa kung sa kalayo. Ang importante salig na to sa Ginoo no, na maayo ang atong paglakat. Okay. So usa pa may ato mga kuan. So i-follow dito nato mga kadro katong mga amigo ko din alam na masul sila diha no. Dinha mismo sa entrada jud ang kuan ang mga batanon. Okay, let's go. Okay, so ana ta sa may gate mga kadro para sa information no. So mag-log in sa diri. Sir, may hapon.
Solo 4 to sir. 44. 44. Ay, Oh, sorry. Diri, sorry juga kayo. for ikaw lang Four, 4 lang, 452. 452. Oh, yeah. Dire kay 444. 444. Kanang oras Ah, na. sige. So, dito, Salvador. Bike. Tapos, 41. Okay na. So, thank you kayo. Yeah. Okay, so salamat sa taon. Approaching na ta mga kado din na sa may main bridge. So before tato kuan kanang nag-login din na for safety purposes no. So mao man jud to ang protocol diri nga kinahanglan mo login jud ta para at least na ay kuan na ay pagkari nato diri at least mo monitor ta ba kung kinsa inusuod o gawas. So okay, let's go. So 10 minutes na to nga rides no. Gikan diri after na mag-reels ta para ato sa ato support lang ni sa ato Facebook account mga kado o sa Facebook page na to no sa Sidro 79 o sa YouTube channel na to. Okay. So let's go. So mao ni karon mga kado to ay tuod ang pinakaanindot nga iconic bridge diri sa Cebu City. So ato pasaka na ta mga kado. So sa kaon sa ni murag hingal sa ta diri mga kado kay dili po nilalim nga sa kaon kay grabe sa ni kataas. Okay. So hinahinay lang ta actually wa ta magdali diri mga kado kay ang ato mo og tuyo makakuha lang jud ta siya kay first time ta na testing ato ang gadget no. Para at least kung unsa ba effect ani ba unsay pati unsay kwan para at least makakuha nang makorek ba nato. Okay, so karon nga mga tuiga first time ta nagkuan ta diri nagkakuyog ta diri mismo sa Sidro 79 din mismo sa kuan si Silix Bridge. Okay. Alright. So pwede naman ta share the sidewalk. So tao og bikers diri mga kado ang mag kuan diri. So kinahanglan sharing jud ta diri no. Naa may sa diri mag-jogging. Nindot sa mag-joggingan diri mga kado kay makita nimo ang view jud sa dinhi mismo sa Cebu Mactan Channel ba. Okay. Naay nangaligo dito mga karo. Dagan siguro diri ko ano kanang kaning isda. Hinera ta kay basig simba ko bugto ang tagkadina. Tes dita tatukulbaan ba. So total charges sa mga vehicles dito magkaagi diri mga kado approaching ka sa Cordoba ang class 1 diri 107 ang rate 107 siguro mga dagko na nga mga bus. Class 2 man 214 class 3 man 321 so kanang depende siguro sa load ani mga kado sa gibug ato no so magdepende sa bayad. Ingal man po ding sakat taday no. Nagtuo ko nga dili kapoy wa pagani ta mag 1/3 ani. So mao na sa ubos mga kado ang kanang gitawag nga South Road Properties Highway SRP. Nasa ubos. Okay, so og tod mga kado nakaabot ta kaning main bridge. So nindot kayo diri presko jud kay tao ng hangin diri no. Kay siyempre naa man taas. Dino sa pasama mamangha ka magtan-aw mga kado kaning twin tower diri kaning main bridge or post nga maoy pinakadako nga poste siguro dinhi sa Cebu nga gibuhat like ani makita ninyo kana. Oh. Pero jud dako taasa. So kani. So mao ni ang main bridge diri mga kado. So almost mga 1.5 kilometers then interval na siya padung dito sa usa ka pikas nga poste gyapon. Grabe kadako. So almost mga 5 man ka tuig ni naghuma ini kay nag-agi man pandemic diri.
Din sa pa sa makita na po nimo din ang Enua Star kanang kuan mga kado kanang City de Mari og kanang SM, tapos nay gani nagpadung diri nga kuan no kanang nagpadung diri nga Bards. Oh di na kay mao man Mactan channel naman eh. So ana di na magagi ang sakyanan kana. Oh. Padung diri mga sakyanan naman. Okay. Sila. Okay. So kusuka yung mga dagan di mga kado mga sakyanan kay murag koldo na anay 80 kph ang speed limit diri sa mga motor. Murag ibahin po na sila kanang dako nga lane mao na sa mga sakyanan, kaning gamay nga lane diri mao ni sa mga kuan motor, pero nayo uban dili naman mo kuan sa mga lane ilaha ditso naman kusog mga padagan jud diri kay gra magyapon ni siya mga kadto nga murag bisag na speed limit pero mo di magyapon mga violate magyapon ang mga kuan diri. Kita lang, so kita rin pinakahinay diri kay kuan naman ni atong bike, so giguyod kay nato natong bike ko. Iguyod nato kay maulagi ka nang makakuha ta og vlog, maka-vlog ta diri karong adlaw no. Shout out day tod sa ako ka team dina sa team Laspag no og team Handos. So shout out na ta karon diri karong adlaw. Sunday karon no, pizza 15 sa buwan sa Nobyembre. So hapit na. Kuha na, hapit na, tali Pasko na. Gamay na lang jud. So kabuwan na lang, Pasko na. Kapoy po diri mga karumag magbike no kay lagi kaning sa isa lagi tagsarta makabike lagi kanang lagyo mo nang mo attempt tag layo nga dili ta preparado. So possible jud kay mga kadro nga kuanta kanang kapoy jud kayo. So since nga murag naa na jud ta diri ato na li padayon eh. So kay lagi mao may ato passion no kaning pag-vlog lagi diri sa Cedro 79 YouTube channel. Please subscribe Cedro 79 YouTube channel. Okay, let's go. Okay, so why jud eximti diri mga kado kung naa ka mo drop by diri. Kani nga area murag dako jo almost mga 20 meters na ang gitason. Tapos ang gilap doon na almost 6 meters. So katalan mga bikers ari jud diri permanente diri mo agi para amo mo hunong ba para kanang mutan-aw og view og nindot sa kayo nga atmosphere diri no. Labi na karon kay init kayo dili nindot. Pero tingin ita pero gitry lang jud nato no para ates mas makalugar jud ta og vlog diri no kay para way samok way hasol. So dili pwede din po diri mag-standby siguro mga pila ka oras kay murag na siguro si tahon sa ta diri. Dino sa pasa murag gikan dito sa example gikan ka dito sa kadang sa may SM maglaging ka diri tapos makabalik ka gani mga alas 4 siguro murag di na sa pwede paagian ni diri kay close na ni diri. So
murag karon lang na mga oras sa mga laon na alas 2, so naa na ta diri. Then mga siguro 30 minutes siguro, mga 30 to 40 minutes siguro naa na ta dito sa Cordoba. So pakita lang na ako mga kaduno ang view diri no, ang kanindot diri nga lugar tungod kay kani nga lugar mao man ang iconic bridge diri Cebu. So pasigarbos mo dato no na nahitabo jud ang iconic bridge para atis ang mga sakyanan accessible kayo masayon na moadto dito sa Cordoba. O labi na kanang mga turista no. Importante ni diri para sa mga turista kay masayon mas dili hassle kayo ang pagtransport nila kung musakay na sila dito sa kanang airport na, kung naa na sila sa airport pa daw nga sa lapit man manguli sila no. So karon murag di lang sa tagmingon mga swerte ta sa diri kay murag di sa bay tanto hayahay ta diri kay ngano grabe pertik inita jud. So ako may ko na diri kani. So mao ni ang bahay ko, mao ni kauban ko mas matag adlaw halos ta nang asa ko dapit adto ko. So okay, so mao na kibali ang update nato diri mga kaduno. So nindot so far nindot. So mao ni ang kanindot sa Sisilix Bridge diri. So one lane nato ni. So going to Cordoba. So ay ato ka kompetensya diri. Ditso ang dagan nato. Kurog lang diri kay kuan man diri mga kado kanang unsay tawag gani kurog diri kay kaning kuan blocks man guni. Kani pagkasimentado dili spalting. Concreting ni siya nga kanang murag gibutangan og groove para kuan ba dan slippery dili slide. Ka kuan mga kadro diri kabugnaw ang hangin diri no. O maho lang dagat. Pero nindot so far nindot so kayo. Oh, kung kitsa ka to mga makakuan mo pa ka-try diri no. So ari mo diri try mo diri sa Sisilix Bridge. Way problema safety jud kay diri. Way mingon nga nay tabo na unsa diri tulis mga wala jud. So safety jud kay diri kay mga kadro kung pananglitan na ay mahitabo lang diri no. So murag ang maglayable ani kaning taga Sisilix Bridge mao na nga for safety purposes lang ilang purpose nila diri no nga walay mahitabo nga ini crime no. Labi na diri mismo particular di sa Sisilix Bridge. Okay, let's go adto ta sa unan. Naanata diri karon mga kado sa Tulpi area no. So sa Bitel General Insurance Security Corporation diri sa Sisilix Bridge. So doon na lang siguro unos mga 1 kilometer na lang. Naanata sa Cordoba touchdown at sa Cordoba Highway. Kani murag Sisilix pagyapon ni. Pero Cordoba proper na zone siya. So Cordoba Cebu Cordoba Link Expressway na ni. So diri. So palog gyapon ta diri. Bike lane gyapon ta mga kado no. So dili ta pwede diri aresto nga kay himsag naa na ta diri mismo sa proper sa kanang tollway. So naay jud agianan diri. Okay, ta. So sunod gyapon ta. So ingani kanindot mga kaduno ang lugar diri. So mura ni Las Vegas po diri mga kaduno.
So far nindot jud kayo. Limpyo tanan murag ang ilang facility. Perti yung nindota no. Murag way kaparehasan ba. Basta kay kanang mga tagagawas na gani mo develop. Nindot jud kayo. Murag way kurakot ba. Pero wata may ba sa ikuan kay dako man ni napundo gud padong during pa man ni administrasyon Presidente Duterte. Kani. Hinera ta dire. So mo na ang tollway din na. So ana ka magbayad dili ka magkaso din na kundi ka magbayad dili. Kita lang mga nagbike lang ta dire. So okay ra ta dire may problema dire. Ari ta dire. Alright. So gagmay ra diferensya diri mga kadok kung sa mga violation diri dakpon jud no. Okay. So basta importante okay may mo kompleto kag lisensya diri mo agi diri. Wala jud problema. Okay. So okay na murag ubay-ubay na may ato mga video mga kadok no. So dinhi mismo sa Sidro 79 YouTube channel o Sidro 79 Facebook account. Okay. So at least nakaabot ta diri sa Cordoba Link Expressway kay katapusan jud diri Cordoba naman kana Cordoba proper na siya. So naa ta diri sa may kuan na jud sa dinhi sa may kaning Tolpi. Okay. So nakita ninyo mga kadong ato ang vlog karon sa Isidolito Salvador. Thank you for watching natong tanan. Okay, see you next vlog na lang. Napay ato kuha patag video dito sa unahan para at least magamit-gamit gyapon ni atong battery no. So thank you. See you next vlog. Bye-bye.